Konnichiwa minasan, o genki desu ka? Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Nining lisuna atong tukyo ng paggamit sa particle na shika, shikanai, na pasabot way lain kung di ang x o ang extra. Ato pud kining itandi sa duha pa ka particle, ang dake ug bakari. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang shika kay usa ka particle nga kanunay parisan og negatibo nga predicate. X shikanai. Gamiton kini sa duha ka sitwasyon. Sa pirmiro, ikabit ang shika sa usa ka noun o pronoun. X shika nanto ka nai. Nga pasabot, way laing tao o butang kung di ang X. O dili mo buhat kung di ang X. O X lamang. Sa ikaduhang sitwasyon, atong X kay usa ka verb nga anaa sa dictionary o ru form. Ru shikanai. Nga pasabot, wa ko'y choice o wa ko'y mahimo kung di buhaton ang X. Niining higayuna kung pwede kong muhangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal. Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Og kining leksyon og ang mga uban pod nakong leksyon kaniadto kay adunay kaubang exercise sheet nga mopalig-on sa imong pagtuon. Pinaagis pagdonar og $10 or more gamit gihapon ang PayPal, imili dayon ko sa ericsnihongolessons@gmail.com ug i-email nako nimo ang exercise sheet. Imong ansiran ug iuli nimo nako. Ako mismo ang mo-check ug matagaan ti kag personal feedback. Daghang salamat. Yoroshiku onegaishimasu. Balik na ta sa atong leksyon. Atong tutukan ang unang sitwasyon kung diin atong X kay usa ka noun o pronoun ug sa ilawom niini aduna tay tuto ka klase. Kung ang atong X kay ang subject o ka direct object sa atong sentence, diretso isumpay ang shika. Noun shika, pronoun shika. Apan kung ang atong noun o pronoun kay adunay laing gamit sa sod sa sentence, pangalitan mao ba kini ang indirect object o destinasyon o direksyon, kinahanglan nato isulti una ang particle usa pa ang shika. Kung ang particle kay o ni, optional ang pagsulti sa particle. Puwera lang kung ang noun o pronoun masaypan isip subject o direct object sa sentence kung di kabitan og o ni. Pero kung ang noun o pronoun usa ka lokasyon sa aksyon o kuyog o sinugdanan o destinasyon, ang mga particles nga de, to, kara ug made kay kinahanglan unang ikabit sa noun o pronoun usa pa isulti ang shika. Ang ikatutong klase kay kung ang noun usa ka quantifier upong sa pagkwenta o gidaghanon sama sa skoshi o kaha numero o counter sama sa ichimay, niday o sanbon. Ang shika kay ikabit diretso. Mutan-aw ta karon og duha ka ehemplo sa kada klase. Kung ang X ang subject sa sentence, imbis na X ga, diretso tagsulti X shika. Pangalitan, Tanaka sensei shika Nihongo o oshiemasen. Tanaka sensei shika Nihongo o oshiemasen. Way laing motudlo og hinapon kung di si Professor Tanaka ra. O si Professor Tanaka ra ang motudlo og hinapon. Timan-e nga ang shika kay kanunay parisan og negative verb. Shika oshiemasen. Tanaka sensei shika oshiemasen. Si Professor Tanaka ray motudlo. Laing ehemplo, mae wa kanojo shika kohi o nomanakatta. Mae wa kanojo shika kohi o nomanakatta. Kaniadto siya ray miinom og kape. Kanojo shika nomanakatta. Siya ray miinom. Sunod nga sitwasyon, atong X kay direct object sa sentence. Timan-e nga ang direct object kay motubag sa pangutana nga unsa sa atong verb sa sentence. Imbis X wo, moingon tag X shika. Pangalitan, Smith-san wa asa gohan ni oatmeal shika tabemasen. Smith-san wa
Asa gohan ni oatmeal shika tabemasen. Sa pamahaw, si Mr. Smith kay mukaon rag oatmeal o way laing kanon si Mr. Smith pamahaw kung di oatmeal rag yun. Laing ehemplo, eigasai ni wa kare wa action eiga shika minakatta. Eigasai ni wa kare wa action eiga shika minakatta. Sa film festival, wa siya laing gitanaw kung di action movies ra gyud. Puro action movies ra yang gitanaw, wa nay lain. Karon mo tan-aw tag-ehemplo kung hain ang atong noun mo ekspresar og direksyon. Hinumdumi nga ang particle e mo marka pod og direksyon. Atong sentence, kono basu wa Tokyo e shika ikimasen. Pwede optional ang e ug makasulti pod tag kono basu wa Tokyo shika ikimasen. Wa na tong e. Kini nga bus way laing adtuhan kung di Tokyo o kining basa sa Tokyo ra ni patubang. Laing ehemplo pero particle ni ang atong gamiton nga optional gihapon. Sanra no toki sake wa umareta kawa ni shika modorimasen. O kaha sanra no toki sake wa umareta kawa shika modorimasen. Inig pangitlog, ang mga salmon kay adto ra mo pauli sa sapa kung diin sila gihimugso. Direksyon gihapon nga ehemplo, Taiyo wa nishi no hou ni shika shizumanai o Taiyo wa nishi no hou shika shizumanai. Ang adlaw kay mosanop sa kasadpan o ang adlaw kay mosanop sa kasadpan ra gyud. Ang particle ni mumarka pod sa indirect object sa sentence. Ang indirect object gani para kang kinsa gibuhat ang aksyon. Atong ehemplo, wasabi wa sushi ni shika tsukaimasen o wasabi wa sushi shika tsukaimasen. Ang wasabi kay gamiton ra sa sushi. Niining ehemplo ha, optional gihapon ang ni. Apan dili nato pwede taktakon ang ni kung sa atong pagtaktak maglibog na hinuon ang maminaw kung ang noun nato subject ba sa sentence o di. Ato kini tan-awon sa sunod nga ehemplo. Omocha wa kodomo ni shika yaranai. Omocha wa kodomo ni shika yaranai. Ang duaan adto ra nato ihatag sa mga bata. Niining sentensa di nato pwede taktakon ang ni. Kay kung taktakon, ang mga bata na'y mahimo hinuong subject sa sentence ug mausab ang meaning. Ang meaning kay pwede mahimong ang mga bata ra ang manghatag sa mga duaan. Busa aron di mausab ang meaning ug di maglibog ang maminaw, isumpay gyud ang ni. Omotcha wa kodomo ni shika yaranai. Ang mga bata ray tagaan nato og duaan. Ang ni kay momarka pod og pagsud. Daigaku wa Kimura-san wa Kyoto Daigaku ni shika apply shimasen. Kay optional man ang ni, pwede putang mo ingon. Daigaku wa Kimura-san wa Kyoto Daigaku shika apply shimasen. Para sa universidad, si Miss Kimura kay mo apply sa Kyoto University ra. Wa na lang applyan si Kimura. Kyoto University ra gyud. Laing ehemplo, Suzuki-san wa Osaka ni shika sumimasen o Suzuki-san wa Osaka shika sumimasen. Si Mr. Suzuki mupuyo ra gyud sa Osaka. Wa siya laing lugar puy-an, Osaka ra gyud. Ang ni kay momarka pod og eksistensya. Kono keiki wa kono mise ni shika arimasen. O kay tungod optional man gihapon ang ni, pwede pud ta mo ingon kono keiki wa kono mise shika arimasen. Kining keika dili lang tindahan na mapalit. Way laing tindahan nagdaan ni ining keika kinira. Laing ehemplo, kangaroo wa Australia ni shika inai o kangaroo wa Australia shika inai. Ang kangaroo kay sa Australia ra naa. Way laing lugar adunay kangaroo kundi Australia ra gyud. Ang ni kay mumarka pod og eksaktong oras. Atong ehemplo, boku wa natsuyasumi ni shika ryoko dekinai o boku wa natsuyasumi shika ryoko dekinai. Sa summer vacation ra ko pwede mo biyahe.
Laing ehemplo, gomi wa kayoubi ni shika atsumerare o gomi wa kayoubi shika atsumerare. Ang basura kay kolektahon inig Martes ra gyud. Ang to kay momarka og pagkuyog, di kini pwede taktakon, kinahanglan gyud ning isulti. Atong sentence, kanojo wa kuruma no aru hito to shika deto shinai. Kanojo wa kuruma no aru hito to shika deto shinai. Mo-date ra siya laki nga di auto. Kung di gani di auto, di siya mo-date. Ang di auto ra iyang daton. Laing ehemplo, Akiko-chan wa oji-san to shika matsuri ni ikimasen. Akiko-chan wa oji-san to shika matsuri ni ikimasen. Si Akiko moadto ra sa pista, kuyog si lolo. Kung di gani si lolo iyang kuyog, di siya moadto. Ang de mo marka og pamaagi, di pod ni pwede taktakon. Atong ehemplo, ano shima wa fune de shika ikemasen. Ano shima wa fune de shika ikemasen. Ang kanang islaha kay maadto ra na pinaagis pagsakay og barko. Laing ehemplo, oba-san wa hashi de shika tabemasen. Oba-san wa hashi de shika tabemasen. Si Lola kay mukaon ra gamit ang chopsticks. Di mo kutsara, di mo tinidor, chopsticks ra gyud ang gamiton ni Lola sa pagkaon. Ang de mumarka pod og lokasyon sa aksyon. Kodomo tachi wa kono heya de shika asobasenai. Kodomo tachi wa kono heya de shika asobasenai. Paduwaon namo ang mga bata sa dirirang kwartuha. Diring kwartuha ra gyud paduwaon ang mga bata. Laing ehemplo, kono buhin wa Yamagata Koujou de shika tsukuremasen. Kono buhin wa Yamagata Koujou de shika tsukuremasen. Kini nga spare part kay mahimo ra ni sa atong Yamagata factory. Way laing factory makahimo nini kung di ang Yamagata factory ra gyud. Ang kara momarka og sinugdanan o gigikanan, di gyapon ni pwede taktakon. Osake wa okome kara shika tsukurimasen. Osake wa okome kara shika tsukurimasen. Ang sake kay gigama gikan sa bugas ra gyud. Laing ehemplo, ima wa Nihon wa kaigo sha o Tonan Asia kara shika saiyou shimasen. Ima wa Nihon wa kaigo sha o Tonan Asia kara shika saiyou shimasen. Karon ang Japan mo-hire og mga caregivers nga gikan ra gyud sa Southeast Asia. Ang particle nga made kay momarka og kahumanan, katapusan o destinasyon, di gihapon ni pwede taktakon. Nakahira-san wa gogo 5時までしか仕事できない。Nakahira-san wa gogo 5時までしか仕事できない。Si Miss Nakahira makatrabaho ra hangtod alas 5 sa hapon, diha ra kutob. Laing ehemplo, ano kaisha to no keiyaku wa 9月までしか過ぎません。ano kaisha to no keiyaku wa 9月までしか過ぎません。Ang kontrata nato anang kumpanyaha kay hangtod ra sa Septembre, di na mulapas. Septembre ra kutob. Karon mutan-aw tag mga ehemplo gamit ang mga quantifier. Ang quantifier kay katong mga pong nga moindikar og kantidad o gidaghanon. Atong ehemplo, boku wa okane ga skoshi shika nai kara setsuyaku shite iru. Boku wa okane ga skoshi shika nai kara setsuyaku shite iru. Tungod kay jutay ra kog kwarta, nagdaginot ko. Ang quantifier kay pwede pod nga numero. Ima wa cheesecake ga 5つしか残っていません。今はチーズケーキが5つしか残っていません。Karon, 5 na lang ka cheesecake ang nahabilin. Pwede pod ang quantifier nga numero plus counter.
ピンクシャツは3枚しか売らなかった。ピンクシャツは3枚しか売らなかった。Tulura ka pink shirts ang nahalin. Way ganahan mo palit og pink shirt. Ang shika kay maumao ra pod sa usa pa ka particle ang dake. Ug parehas pod sila meaning, maura. Apan sukwahi sa shika nga gamitan gyud og negative verb, ang dake kay pwede parisan og affirmative og negative nga verb. Mutan-aw tag mga ehemplo. Kare wa sushi dake tabeta. Kare wa sushi dake tabeta. Ang tabeta kay affirmative ug ang pasabot sa sentence mikaon ra siyag sushi. Bali sushi ray gikaon. Karon parisan natog negative nga verb. Kare wa sushi dake tabenakatta. Kare wa sushi dake tabenakatta. Karon nabali na ang meaning. Gikaon niya ang tanang pagkaon, puwera lang ang sushi. Karon arita sa shika. Kare wa sushi shika tabeta. Kare wa sushi shika tabeta. Di ni pwede nga sentence, grammatically wrong kini. Kay ang shika kinahanglan man parisan og negative verb. Kining sunod pwede. Kare wa sushi shika tabenakatta. Kare wa sushi shika tabenakatta. Sushi ray iyang gikaon. Kining sentensya ug ang primero kay parehas og meaning. Sushi dake tabeta ug sushi shika tabenakatta. Ang dake kay gamiton sa pagsulti, pero inigsuwat na gani ang kasagaran gamiton kay ang nomi. Ang nomi kay parehas ra og meaning og paggamit sa dake, apan ang nomi kay sa pagsuwat ra gamiton. Aduna pag-iusa pa ka particle nga maumao og meaning sa shika ug dake, ug kini ang bakari. Sukwahi sa shika nga parisan og negative verb, ang bakari kay pwede ra parisan og affirmative verb, ug ang noun o pronoun kung asa ikabit ang bakari kay kinahanglan usa ka plural entity. Plural entity gani daghan, di pwedeng usara. Mutan-aw tag ehemplo. Gaikokujin bakari odotta. Gaikokujin bakari odotta. Ang gaikokujin o foreigner kay pwede daghan, busa pwede kini gamitan og bakari. Ug ang meaning sa sentence, puro ra mga foreigners ang nanayaw. Apan di ta pwede mo ingon og miyari sang bakari odotta. Grammatically wrong kini kay si Mary usa ra man ka tawo. Karon balik tas gaikokujin. Pwede po ta mo ingon gaikokujin dake odotta. Gaikokujin dake odotta. Mao gyapon ang meaning, mga foreigners ray nanayaw. O gamit ang shikanai gaikokujin shika odora nakatta. Gaikokujin shika odora nakatta. Mao gyapon ang meaning, foreigners ray nanayaw. Busa kining tulo ka sentence kay parehas og meaning. Gaikokujin bakari odotta. Gaikokujin dake odotta. Gaikokujin shika odora nakatta. Parehas og meaning, mga foreigners ray nanayaw. Ang bakari kay di pwede parisan og negative verb. Busa kining sentensya kay grammatically wrong kini. Gaikokujin bakari odora nakatta. Gaikokujin bakari odora nakatta. Grammatically wrong ni. Ang pwede parisan og negative verb kay ang shika ra. Sama sa atong nakita sa miaging slide. Apan pwede nato parisan ang dake og negative verb. Apan ang meaning mausab. Gaikokujin dake odora nakatta. Gaikokujin dake odora nakatta. Grammatically correct pero ang meaning nabali. Ang mga foreigners ray wa misayaw. Karon aduna tay usa ka verb kakaru nga ang meaning kay mo kabat og oras, kabat og kwarta, kahago. Ang kakaru kay pwede ra ipare sa shikanai apan di pwede sa dake. Pangalitan pag-ingon gikan diri hangtod sa airport sakay og taxi kay 10 minutos ra. 10 minutos ra. Di ta pwede mo ingon og koko kara kuko made wa taxi de 10 分dake kakaru. Grammatically wrong kini. Tungod kay ang dake di pwede ipare sa verb nga kakaru. Ang mupare sa kakaru kay ang shikanai ra. Busa atong ilisdan. Koko kara kuko made wa taxi de 10 分しかかからない. Gikan diri hangtod sa airport sakay sa taxi 10 minutos ra.
Kini nga sentence, si Mary Ray misayaw. Para niini, pwede ta mo gamit og shikanai o dake, apan di pwede ang bakari. Tungod kay si Mary usa ra man ka tawo. Gamit ang shikanai, miyari sang shika odora na katta. Miyari sang shika odora na katta. O gamit ang dake, miyari sang dake odotta. Miyari sang dake odotta. Karon mutan-aw tag mga sentences nga gigamitan og shikanai, dake og bakari. Ug atong tutukan kung adunay pag-usab sa meaning. John wa sushi shika tabe nakatta. John wa sushi shika tabe nakatta. Si John way laing gikaon kundi sushi ra gyud. John wa sushi dake tabeta. John wa sushi dake tabeta. Parehas og meaning, sushi ra gikaon ni John. John wa sushi dake tabe nakatta. John wa sushi dake tabe nakatta. Gikaon ni John ang tanan, puwera lang ang sushi. Nausab na ang meaning. John wa sushi bakari tabeta. John wa sushi bakari tabeta. Sushi ra gikaon ni John, pero daghan kay siya gikaon nga sushi. Usa kini ka nuance inigamit ni mog bakari. Maura gihapon apan daghan kaayog gikaon. Karon tan-aw natong ikaduhang sitwasyon. Ang shika kay ikabit sa row form o dictionary form sa usa ka verb. Timan nga ang shika kay parisan gyud og negative verb, ru shikanai. Ug ang pasabot sa ru shikanai kay wa koy mabuhat o wa koy laing choice kung di mobuhat na lang. Ehemplo, sotsugyo suru made gaman suru shikanai. Sotsugyo suru made gaman suru shikanai. Hangtod mo graduate ko, wa koy laing mabuhat kung di mag-agwanta na lang. O hangtod graduation, wa koy choice kung di mo pursige na lang yun. Mere dakara yaru shika nakatta. Mere dakara yaru shika nakatta. Tungod kay mando man, wa koy mabuhat o wa koy choice kung di mosunod na lang. Mo shuri dekinai no de atarashii no kau shikanai. Mo shuri dekinai no de atarashii no kau shikanai. Tungod kay di naman ma-repair, wa na koy mabuhat o wa koy choice kung di mo palit na lang og bag-o. Sumahon nato ning leksyon na atong naistudyan ang paggamit sa particle na shika nga kanunay parisan og negative verb, shikanai. Adunay duha ka sitwasyon sa paggamit sa particle nga shika. Ang pirmiro kay ikabit kini sa usa ka noun o pronoun, ex shikanai, nga pasabot why lain kung di ang ex ra. Kung ang atong noun o pronoun kay subject o direct object sa sentence, ang shika ikabit diretso. Kung ang noun nato kay indirect object o direksyon o kaha eksaktong oras o kanang mga noun nga markahan og particle e o ni, optional ang pagkabit sa e o ni. Puwera na lang kung ang noun o pronoun masay pa na hinuon isip subject o direct object sa sentence. Aron di maglibog ang maminaw, ikabit ang e o ni. Kadtong mga noun o pronoun nga markahan og de, to, kara og made, kining mga partikula kinahanglan gamiton usa ikabit ang shika. Ang shika kay maumao ra pod sa duha ka particle, ang dake og bakari. Apan ang dake kay pwede parisan og affirmative og negative verb predicates. Apan ang bakari kay affirmative predicate ra. Og ang noun pronoun nga kabitan og bakari kay kinahanglan usa ka plural entity o daghan. Ang shika kay pwede pod ikabit sa mga quantifiers o katong mga pong sa gidaghanon. Sa ikaduhang kaso, ang shika kay ikabit sa row form o dictionary form sa usa ka verb, ru shikanai. Og pasabot niini kay wa koy mabuhat o wa koy choice kung di mobuhat na lang. Og diri na human ang atong leksyon bahin sa particle nga shika o shikanai. Kung gusto kang modonar bisag pila aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click lang ang PayPal link sud sa description box. Og sa gamayng donation nga $10, pwede ko mopadani mo og exercise sheet bahin ni ining leksyon na o kaha sa ubang leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon.
Imili lang ko ug akong ipadani mo ang exercise sheet ug ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag ko og personal feedback. Salamat kay sa inyong pagsuporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinigtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambarimasyo. Otsukare sama deshita.